Yun, inyo din eh. Dilip din eh ako channel eh. Welcome to our channel. Welcome to this channel. Asa kita ka ron sa? Naga, nasa na istis ha? Naga, nagsuka. Life at the beach. Lah. Siya, uy.
na, maligo ta. Kami sa order. Pakita ang remote eh. Pakita ang remote. Waiting for the food. Bata, bata. Gamay. Picture ko eh.
ikaw ba? Sige kag bugot-but lagi. Sige kag post sa Facebook nga wala kay kadit karong Valentine, si padugdungog. Sala ba rin na namog dili ka kaingon. Uy, kayahin mo na. May kadi ka nag-inom-inom na ka. Kaming taon, mapagpa niya po. Kaya, bigkikis mo pamati. Nag-inom-inom, rumakadi ako kahilasi. Saan mo nagkahilas? Ano? Karoon pag kita kaabot ka, relax lagi ito. Inom ako. Ang gani may pangaon. Mangani mo. Mangani mo. Nakigbili sudah. Ang palit mo. Asa may palit diha? Magkakainin. Karoon pag kita kaabot. Oh, napapalit sudah nito. Ini. Ano to, son? Ano ako pwede na ni? So, ano kanon? Ano maman niya napunta? Karoon pag taka. Unya, Abridor, abridor. hindi ko yahay pa kayo mo. Pwede na ito. Kaya manapon mga mo. Inom mo makadiha. Hindi na ba? Pwede ito. Diyan ako pwede na ni. So, ang ganikan on. Unya, Saan naman? Muna ko. Wala, abridor ba? mura din mo pang konsumo. Karoon naman Sa ka. kabulan. Isa ka bulan. Magpanyapon, isa ka bulan ka manyapon. Kalay. Unya ang para pag ugma na po sa sunod. Kay pagatas. Kay pag Oh, napa? Oh, ano ka saan? imong sweldo sa isa ka bulan. Dos man. Isa ka bulan, gini yung Panginoon. Pwede mo na sweldo. Isa na mga kasan mil ang gipalit. Pangay pa dyan isa ka bulan. Yahay pa kayo mo. Isa ka bulan ako ang sweldo. Wala. Pati na lang ko rin ito. Pulutan dito. Sa may gusto tayo nga pulutan. Sa kunsa, paliti ko dito. Ako na ni. Pagpalit makalim mo. Isos, isa ka bulan, wala nga. Pwede mo gipangayo. Kuha dito, palit dito, pulutan ako. Murag kulang mo lagi ni. Kulang. Pila man din na. NANI?お前はもう死んでいる。 Abridor na wala, no abridor. Gusto rin nga pulutan yung gusto. Masa kung sa basta kay pulutan. Hindi na rin ka gusto mo inom ko karon pag nga tagaan nagkwarta o tagaan na ko ni magpulutan. Kasi naga ni susuklian ni. Ang sukli na ko ipalit. Ay, hay, pag kayo kagdagan na ko. Sa kung sa Kulang basta ka magkagani kayo ni. sa kung sa basta ka nang kung sa magkabuton. Gusto ka pulutan? Paliti gani ko. Sa Uy, uy, uy. man sad. Kiniri mo gihatag sa ko niya. Pangay pa kag pulutan. Tari ko para sa palit og pulutan. Oh, ni papay pulutan. Okay na. Dahil kasi gusto kag dugangan pa na. Aha. Kay kung ka gani kay sus. Tagaan na gani ko pag kana naman gud akong gikuan. Kung kabalo pa lang ko nga tungod aning isa ka San Miguel makuan. Inana ka na akong magasto. Wala lang nako di gipalit. Ay, lisod po to. Tag 40 ra. Pagka man nakagasto sobra pas 40 ang gasto pila pa. Kamahal pa di eh. Anong 40? Mo gani kinara man oh. Kung mo pa ako nagpaitan na wala di gawas na. Imo ka din taguan. Ningon ko. Yata ko mangini ko gini kulang. Wala, kulang. Kulang magani di. Pila may kulang na day. Wala. Sige na ako dito. Abridor. CJ, abridor na CJ. Kuya, abridor kuya. Gusto di kag pulutan. Oh, gani. Tag. Hindi pa rin ako kuhaan kay konsumo man din nato. Ibayad pa rin ito. Kurinti. Bayad pa. Napay pang bayaran. Tugang tagay na lang. Tugang kay. Tagaan takag. Palitan takag pulutan. O tungalan na nakog duha. Palitan ko rin mong pulutan, dugangan yung magduwa. Oh, dugangin eh. Sobra naman kina. Ingat. Pangbayad ni. Pangkonsumo.
Ano na po? Ano may gusto nga pulutan? Kasi kung masa, hawa na dali kay giinom ta. Kasi Gia, kapindol ko yabe. Uy. Saan, saan? Mangayo de ko. Bahin ako. Kay, Sa bahay pag-parlor ba ako? Ga, mau kita na to sa vlog, ga. Ano ka? Bilas kay ka. Ako rin vlogger nga. Bulingit pag kay ka nga vlogger. Pag ka puts pa sa akong nawong. Pag ikaw nung ga. Primero itong sweldo ko, pag hindi mo. Ligo-ligo po. Lahi, malapos pa lahi mga ligo. Saan hindi mo tuyo na po? Magkunsa di ka? Tagaan lagi ko para pang parlor ba? Pang parlor lugar na. Magpa-pedicure. Kuko, di mo magpatay ng mga kuko. Pedicure man tiil. Ay, pedicure ay. Magpatay ka po. Oh, nakalaro. Oh. Palitan man ako sinagkuan. Saan naman sa simpalitan Palitan nila? ako sinina. Sinina. Pag di na sila hukas, ay pag di na sila tulog. So, magdapo si hukas, hindi mo taman laba. Apa palit dumagit na lang kung nga magpalaba ko. Mura man tani akong gasto. Mura man naunog na. Dumagan ganyan na akong duha. Duha, tag 40. Ang tulang lang na magduha. 120 ra. Unya pila naman na, 20 mil akong giatex mo. Oh no. Pero sa nila. Ito. A few moments later. Palitan ka dito. Naradali. Ito na. Ay, isa ka galon, maging palit ni mo. Kasi kagalan para. Tuba man. Tuba man ang palit ka. Sus, Hindi mo na tubag good. inambog ka doon ni mo duha ka San Miguel. Imagi Uy, mahal na akong gipalit kay. tuba tapos dito na mong balot, bugnaw pag yun. Uy, mahal niya akong gipalit kay Carlo Rossini. Carlo Rossi na balik, Carlo Rossi kuta galon. Hindi, magagalang good. Dili galon no, klaro kaya no, kita na no, galon no. Di ba ko nasulirin ka ron? Ibutan na niya, mag-inom ko. Ibutan na niya ka mag-inom ko. Saan mo sa'yo mong tumo? Paglungag na dito. Pagkakuha na dito. Ito ang tag-galon. Tayo kong baso, bet. Ilawang tayo mo Carlo Rossi, bet. Tayo kong baso. Hindi na ako maglungag kaya nag-order na mong ko. I-deliver na ito ron. Tuba, gitu. Udah, bet. Ilawang tayo kong baso, bet. Ay, main. Di ba? Pagkag di ko niya man yung vlog ko. Kapingis, ramang ko yung palit. Tuba, isa kabo. San Miguel na ako. Kasi vlog. Vlog ko. Hindi ka pa yun. Ay, jamming-jamming. Good. Parang malingaw pa ko ba? Tuba. Ang sarang tuba. Kaayahay, ba't kaisa dyan mag-jamming? Mag-jamming pa ka nga. Daga lagi kita. Pagkaon diya. Mabari ka, ma- Punta, napay. Para masugot ka. Apa Oo, napay. Bupan. Eh, muna. Mag-jamming ko rin. Uy, kulang naman eh. ko. Kulang naman eh. Ayahay pa kayo ni mo. Nanghid at malag. Tagalan kay 4 mil. Palag, masugot. Bigyan ka Kulang masugot. naman eh. Kinako nakita ang na cellphone. Bagong gawas. Kuan kayo ito. Lamit ito. Kuan, kamera. Bago pa magiti kayo petag cellphone gahapon. Samsung ito nga ito. Kung magpapalit na buka. Bugag naong gito eh. Dili kay... Ay, dili. Cellphone, tablet, iPad. Palitan Ay, pila man day. Palitan si Kuan. 8,000. Na laptop dia. Na computer dia. Magpalit pag tablet nga mo disunod ba man imong bata? Man, mabitbit man ang niya o Kuan. Mabitbit ang Sobra na siyang bag. ay nag eskwela. Para wala isulod sa bag. Asin, sa yun na lang. Istorya. Ilam ni kulang ana. Sabi lang nitong tablet. Umagi na lang mixing ko. Ah, grabe 9 mil ang tablet. Namay ko nakita ang Kapin man. Namay ko nakita ang tablet dito 1.5 ra dito sa kugon. Pag ito isarap ito kahulugan, guba na po. Ihulog din mo pod. Ay, bata ba ang mag... Sige na, be. Palit sige. Duha man siguro ka tablet yung tagsa man siguro mo si J. Mag-tablet, lugir ko ka. Bitil, basta kay dito na. Hindi ko lang na. 5,000. Ang binalanggod na din na. Wala na 5,000 no. Dapat itong tablet.
Ano mo, snack pa kaya ko. Wala na, may kwarta ko. Ang kwarta. Ilan lang ni? Kanain mo muna na. Wala, mulag pa ko ani. Muna na. Mulag, ano may gasto na ko ani mulag ko? Uy, Kadako na ba aning oh, mulag ko. Allowance pa na, 1,000? ang allowance pa na ko. pila na magtubil na makipila man mo Ang allowance na ko kung man-duty na ko. Tangan ko di mo. Ay magulat pa sa sweldo. Sweldo naman po mo sa semana. Ah, sa mo ka din. Ako mulag na. Ako mulag. Ina na ko. Wala mo pan. Wala mo mulag. Mulag, kita ko. Patuotos karaan dipindi ko ngatong tuuhan makalingaw gyud kaan. Ay, layo di kayo. Uy, terus apa man ta makalaga ni balik. Murag lagi magduwa ka tuig. Atay gini kun I-19 eh. Wala nang taning kun I-19 eh. Ay. Pre. Oh. Gusto mo ka? Ano may mong balita sa mga karong kalag mga balay? Kwarta, ini naman ka ng kwarta. Sa'y balita ba? Anong naani ka ng balay? Ano sa mga ka? Kung I-19 si Lando ba? Lando ba ka ng taring Lando? Buong ito itong bitaw. Naniwang kayo ng bata. Kahirap kayo, magkagwapo ba? Doktor naman ko. Doktor ko? Hindi doktor lagi siya. Luwa man. Katong sige na to siya sa bayon sa unang eskwela na to siya to doktor na to. Kato na doktor tong nawa ko. Doktor niya. Ako siya kitawagan man, paingon na daw siya. Ano ko karon? Na ko siya i-offer sa tuwa nga kayuhan daw, mut ka kabalo kung unsa. Basta ka na siya i-offer yung unsa kayuhan ka na. Ano ito karon daw to? Boy, ibang giulatan. Bingo na pugwa tong tiguangan. Ayaw gyud pagkanta-kanta kay matud pa nila byudo daw imong mabana. Patuotos karaan dipindi ko ngatong tuuhan. Ya, siyempre yung boy. Ngapon mga. Oy, Ray. Goblo. Tanambok na yun. Bata. Basta motor mo rin. Kaya ragotan na ganito, pumunta na doktor naman. Oh, doktor na pre. Asa na doktor pre? Oo. Pero ma doktor na bitaw ka pre. Doktor pre. Ngano na nilugar ka dire? Hindi nga ko hindi na po offer sa inyo karon. Ah, offer na Tambara ng bun I-19. Bala vaksina, unsa na? Vaccine. Injeksyonan tamon duha. Si bakti. Ah, Dili vaccine dito. okay na bitaw, bukan tuig na ko makalaag ba? Ikaw. Para ka yung utang maimpas na. Baka addiction ka, pa siya testing. Adi ko eh. Para ni unggoy na yung doktor sa tao. Lagi, wala may gimmick kabalong guys, tuila ka na, doktor na karon nakita ta. O di sir lugar mo ko na. Listing ko daan. Wala mo kang doktor. Dili magkasig ka blog check up sa check up kasi kasing ano be? Ah, nito na pag-stethoscope. Ako pa. Pulo ka tuig na ko ning eskwelahan. Dalawa kasing ana. Ikaw na pre. Ikaw ay tanaw doktor bagina. Wala man daw sa kasi pre na pikas pre. Wala ni kasala na. Ayaw. No be. Sabay, Juan. Okay na, Nel? Oo. Ngay message. Sa message. Bun I-19. Ah, ibon ni ka? Asa mo na naman ko ada pre. Sa imong tapat. Inuang naman. Magtog na niya. Tarong ba? Unsa magina? Kuha na yung kuhan ba? Dito si binuang bigit. Doktor na magiging ka, pre. No, hindi ako dili karon aron sa bulan ta mo. Unya na yung debate nga bun I-19 na dili. Sampol na pre. Nag-testing na ka na. Wala pa. Ikaw, isa may nag-testing na dali. Wala ko man. Wala pagita tayo pradungan ta. Ay, mo am. Tanto ba kami pa yung naanan doon? Wala na. Oh. Ikaw na pre. Ikaw na. Sige mo na. Eh, bantay. Ya, si moto kay gamay rin moto para dako. Testing isa mo ba yun? Sige, sige na po ha. Dinugrip eh.
to. Okay lang na. Gabi, ito yung pamati niyo mo. Oo, okay man. Ano man, huwag mo na litong. Ano man, Yes. wala lagi. Para unsa gid ni gamit ana para maputi na may may. Oo, wala doon. Muna inaintin. Hindi na mo matakday. Dili na may kalag. Hindi mo balang. Dito sa tapat ay tambal, oh. Mabay kong mulag ba? Saman, ano makalang na mo? Uban mo to. Oo. Basag mo namin sa TikTok. Ikaw gusto ka? Magpa-enjoy ko kung pa-enjoy ka. Pero ito na. Pero musunod ka. O sunod ko. Zaman, pa-enjoy ka? Basta ito lang. Magpa-enjoy ko basta. Una ko pero sunod ka. Sunod ko. Sige, sige, pa-enjoy ko. Aman na, Pet. Pero kapon. Tara. Wapo, pre mo. Anong ba po? Ako na. Kusgan ka, pre. Ibon sa kaya. Ikaw. Minuto. Kusgan ka, pre. Tama ba? Lagi. Effective kayo. Sige pares naglaw sa iya. Bala na. Basta nakalag to. Kailan na, ma-break na ako siya. Bukan na ito. Galit pa eh. Sakit mo naman gitak sa migas pa eh. Gusto ba, pamati niyo mo? Walang tuloy nila. Oh? Lindo mo balay mo. Ay, diba? Okay ba yun? Wala epekto. Okay. Ay, ikaw, okay lang? Isa naman ang Wala sa mga pictures ako rin. Patuotos ka dipindi ko matuturan makalingaw gyud ka ayon kay daghan gyud sila bantayan matuotos
Hi mga kanats, padulong nita karon mga kanats sa dahilayan na Forest Park atong itistingan dito kung pwede pa makasulod kay nami mga kauban mga bulilits na mo. Ang atong target ani is matur mo namo sa dahilayan o sa Forest Park nila. Kita-kita rata dito. Padulong mami kayo. Action na po taliti init kay guys pero nagtaligsik na po siya. Ato lang paningkamutan at ampo lang gitda nga dili magulan og kusog. Ang importante guys, makita ninyo kung unsa kanindot ang among lugar, kung unsa kagwapa ang Bukidnon. Bye-bye. Kita na dito. Hi mga kanats, padulong nita karon mga kanats sa dahilayan na Forest Park atong itistingan dito kung pwede pa makasulod kay nami mga kauban mga bulilits na mo. Ang atong target ani is matur mo namo sa dahilayan o sa Forest Park nila. Kita-kita rata dito. Padulong mami kayo. Action na po taliti init kay guys pero nagtaligsik na po siya. Ato lang paningkamutan at ampo lang gitda nga dili magulan og kusog. Ang importante guys, makita ninyo kung unsa kanindot ang among lugar, kung unsa kagwapa ang Bukidnon. Bye-bye. Kita na dito.
magapasalamat angay nga magmalipayon bisan bati o kalis at usahay bangon lang gihapon hangtod sa kanunay nagkalain-lain mang mga hitsura mga tradisyon, kultura o istorya magapabilin ang dakong agugma ug dakong respeto sa mga katibo na mo nga kami nahimuso sa kinabuhi nagkabukidnon garbo na mo nga kami nahimuso sa kinabuhi. Ay guys, naana dito karon sa kuan sa Mampaya guys. Gwapo kayo ang kuan guys oh. Gwapo kayo ang palibot nila. Mga pila lang kami ni ngayon dito sa Dahilayan, Tigikan Direct eh. At 10 kilometers pa daw guys, Tigikan Direct, paingon dito sa Adventure Park, you know. Sada kayo guys oh. Sada sila yung mga kuan din diri guys oh. Mga kanats, maligya sila yung sweet corn natin no. Ay luto ni mo te. Ay pila mang luto ni mo te? 100. Kana TV peta ko 100 nanti kay limar man pamika po. Ano guys mo matada na ni guwapo na. So makalabay mo diri kung adto mo Dahilayan Adventure Park. Lagi mo diri lang ati yung kana ninyo diri. Kamara mo sila diri ba? Agi niyo siya guys diri oh. Sa entrance naa sila diri para ilang paan. Daghan kayo mga gwapa kayo guys, mga fresh from the farm yun siya, yung mga sweet corn. At tiyo, nayahaya. Hayte. Init kayo, bugnaw kayo sunahan. Ay na guys oh, nagpalit na og hilaw nga sweet corn. Oh, gusto tayo maya, inog na luto na yung maya, inog na naman. Ha? Nasabi? Wow! Ano yung mga product sa Bukidnon, mga nuts, mga pineapple, silmonte yapon. Nakatilaban na ba mo og mga pinya nga nailasa daw nga bayabas o mga melon, pinya nga lasa bayabas, pinya nga lasa melon. Nakatilaw na mga kanats kaya ako wala pa. Pero ingon nila na daw amot lang ka mga istorya pa man ako na ipawan ako kapalog yun sa gikabin mo. Sada ka nindot kayo ba kay province pagit kay isig forma ba? Dili kayo polluted. Okay, nanata sa ilang sentro sa Mampayag. Nindot siguro kay diri ba kay ma-experience pa nila to mga dula-dula sa una bitaw. Tagu-taguan, iskati, sleeper game kay dili pa kasi na nakasibilize gyud. Nana siya internet actually diri pero dili pa siya na nakasibilize pare atong sa una. Ay pare atong nasa ato grabe alos mga bata na to pros na lang gadget dili okay kasi sila nindot kay diri sila guys. Sada kay mamuyo diri guys. Adventure Park. Kami. Okay, so naku ingon ninyo guys. Dito sa kuan, dito sa pagikan na to, init kayo. Tanaw niyo sa Dahilayan. Little Baguio. Murag Little Baguio. Nana mo sa? Guys, nakita na ko si Wawi manapil diri guys. Nakita na ko si Wawi manapil. No, nakita nila si Manay Wawi guys. Naaram na siya diri sa Tampay sa Dahilayan guys. Nay, kamusta Nay?
Musta na eh. Guys, isnab kisi manaywawi guys oh. Nah guys, so nakasunod nami guys. Gilibre na nami guys, gilibre ka nang guys. Wala dira kay Ligyas, di na nila panaan. Nara siya guys oh. Wow. Wala na bigi pa entrance guys. Okay, nakabalo sila guys, nga wala ni kwarta guys, wala na bigi pangyayag entrance guys. Ayun ito. LJ. Sayaw mo. Ulan pamangkot dia. Ali. Wah, LJ mapakog ka. Hop. Dari agyo. Dari agyo. Ano? Sulod dito. Kaya ulan. Sulod sa balay. Hi LJ. Dari di bintana, dito bintana. Bintana. Hi LJ. Gali. Aduh ini mo no. Mamaw. Awas saya, si mama sa. Diri, ulan dia ti. Apa na ya? Kuya. Ti, ulan dia ti. Dito. Diyo kaniyo. Kato ni duyan no. Dito tiyo, duyan tiyo. Kana yo, iya. Anak mo duyan yo. Kana lingkod mo ng bangko. Nani? Omae wa mou shindeiru. Ha? Dili, sige na, lingkod ti. Hinay lang. Gini gitu. Matanya segini papa men. Oh no. Oh. Ha? Oi, payung ni mo, kalo. Biasa kayak mapil si LG. Ayo, nak ayam magubay ya. Lah, nanang leader oh, lah apa nang leader. Yay. Wow. Dili na matuyok ng sir kugot. Sige. Hi guys. Sada kay guys oh. Hali main. Hi guys oh, sada kay midiri guys oh. Ali. Punya na siya. Hi guys. Gila kang nasa likod. Ali.
Oop! Wait, tapan mama. Ayan. Dili mo gawas kuya ha. Good. Yes, Meryl. Ah, grabe po tao. Hi guys. Hi guys. Hi guys ba? Ayot mo dia. Naman no? Oh, ya. Oke. Lagi dance. Lagi nakasakto ito. LG, Elisa. Please, oh. Madlok ko. Ano naman? Ale, please ito, please. Please ba? LG. Sige na, please. Oh iya dia, ligas kayak dia. Nanti ligas kayak dia tehnya nanti. Oi. Hi, slide me. Wait lang ate. Hi, te. Hi, te. Una. Ano din yung ghost yan. Nanilig mo. Nanilig mo. Alente. NANI?! お前を Videoan bitaw. Si LG manggoto kong giyon na video kay nagsayaw. Kay nakadungog music. Nauso di kati. Ito ka nagigis-gisin ko kayo na. Emang na to yung swing-swing di ka? Ayaw, sagdi na saya. Basa.
lagi basa. Ba. Guys, nalagi sila yung mga kuantri. Kasi tawagan nila nga mga kaliwat, guys. Tawag sila nakabaluan yun. Guys, sila mga kaliwat lang. Kabaluan ni guys. Kamu kabalo mo sa nila nga mga kaliwat, guys. Kani, guys. Okay guys, mana na guys, ulit na guys. So na-enjoy mo sa journey to sa Hilayan. Bye-bye! Sila kagawa! Siguro. Wala na siguro rin, bigas na. Sige. Ay, gusto nyo lang? Sige. Bye-bye. Nakagawa sa kami. Bye-bye. LJ. LJ. Ano to mga kanats, we hope nga na-enjoy mo sa amo ang pagsinamok sa inyo. Binag yun. Almost 7 PM na. Ulit na ta. Thank you po dahil sa Hilayan Adventure Park. Eh, wala may iba. Entrance! Thank you! Ate, LG! Inay lang, kamligis ka.